atong kasing-kasing dini nga kay gayunan mahimo ni siyang opportunity diin mapasidan-an ta igsuon higala. So salamat sa Ginoo mga igsuon dinhi sa atong alawiton. Usani ka mga buta nga nagpasidaan nganhi kanato. Mga igsuon sa stanza 1 ingon siya, kun maangkon ko ang kalibutan ug sa manluluwas mawad-an, kinabuhi ko unsa may bili kun sa daklit mga hanaw lang. So bisan di ay mga igsuon mga higala, bisag maangko nato ang tanang butang sa kalibutan, pero kung dili nato mabatunan ang manluluwas, kung dili nato mapalgan ang kaluwasan, tanan natong nabatunan aning yutaa, wala gyoy kapuslanan mga igsuon mga higala. Siguro makaingon ta nga gikinahanglan sa atong tawhanon nga pagkinabuhi. Apan igsuon higala ang basahon sa Ecclesiastes nagpakita nga tanang butang silong sa adlaw, kakawangan sa tanang kakawangan. Busa igsuon higala, salamat sa Ginoo nga taliwala nini nga kahimtang dunay Dios nga nagdapit nato ingon nga atong manluluwas nga maoy tinuod nato nga gikinahanglan. Sa gingon dinhi sa stanza 2, kun may igo gyung bahandi gugma ug ngalang gitahod bisan asa, apan way paglaom sa unahan sa akong panaw ug kadungguan. So kung maangkon ko ang kalibutan ug sa manluluwas mawad-an, makahatag ba ang kalibutan dalang panan kus kasakitan? So mga igsuon, makahatag ba ang kalibutan sa dalang panan ngadtos kasakitan? So siguro samtang buhi pa ta makaingon ta nga maayo kayo alang nato nga maayo tag pagkabutang aning yutaa. Pero mga igsoon gipakita nga ni nato na samtang buhi pa ta naa day pud tay butang nga kinahanglan natong klaruhon mga igsoon mga higala. So sa atong tagsa-tagsa nga kahimtang makapangutana ta sa atong kaugalingon, nakabaton na bata niini nga kaluwasan? Nakabaton na bata ni Jesus ingon nga atong manluluwas? So igsoon higala nini nga alawiton, usani ka nagpasidaan nato nga gikinahanglan tang mabuhi nga dunay manluluwas. Busa igsuon higala, pinaagi sa pagpamulong sa atong Ginoo karon nga kagabion, mahayagan ta mahitungod niining kaluwasan. So salamat sa Ginoo sa stanza 4 dingon dinhi, uang kalipay nga mabatunan diha kang Hesus atong tanan. Amen. Tambal siya sa tanang kasakitan ug sa salata magpasayloman. So igsoon ni gana, bisan si Jesus ray nabatunan, wa nay lain sa kalibutan. Kang Hesus tanang butang mapalgan, kay siya ang magtagbo sa atong kinahanglan. So mga igsoon, mga higala, ang atong Ginoo nasayod siya sa atong kahimtang. Galing kita nga mga tao tungod sa atong pagpangagpas aning yutaa, wala kaayo nato makita kung unsa ang gitingwa sa Dios. So igsoon higala, kita nga mga tao galamiton ta alang sa tuyo ug pamatigayon sa atong Dios. Munang ang hinungdan nganong gibuhat ta sa Dios aron gamiton ta niya ingon nga iyang pagpadayag aning yutaa ug maoy makatuman sa iyang pamatigayon. Pero sad to say, sa pagbuhat niya sa tao, nahulog man ang tao. Ngani nakabsan siya sa himaya sa atong Dios. O nang kita nga mga tao, nahimo na gyud tang mga makasasala. Then kini mga igsuon, ang consummation aning sala mauman ang kamatayon. Busa sa basahon sa Roma, gipakita dito nga ang bayad sa sala mauman ang kamatayon. Busa kita nga mga tao, dili gyud ta makaingon nga permanente ta aning yutaa. Na gyud tay utlanan kay kining atong tawhanon nga kinabuhi muagi man sa kamatayon. Amen. Muna ba mga igsuon mga higala, mahimo unta natong reminder, mahimo unta natong pasidaan ang kahimtang sa tong igsuon nga ning una nagpahulay nga ni kanato. Mga igsuon, samtang buhi pa ta, gikinahanglan natong masiguro ang kaluwasan nga gitanyag sa atong Ginoo. Munang sa atong kaugalingon ba, kinahanglan gyud tang dunay assurance, kinahanglan gyud tang dunay kasiguruhan niini nga kaluwasan aron gyud magahinta gikan sa pagkalaglag. So mga igsoon mga higala,
dinhi mukotlo lang ko sa duha ka bersikulo may tungod niining nga pulong, when will you be saved? Kanus aman ta maluwas. Mga igsoon kini siya gikan ni siya sa Gospel Outline chapter 6 section 1 or subject 51. So ang yang reference mga igsoon is Jeremiah chapter 8 verse 7 to 20. So dinhi mga igsoon gi-illustrate kung unsa ang kaluwasan, kung unsa ang pagkaluwas. So sa Roman numeral 1 gingon dinhi the meaning of being saved. Unsa di ay ang kahulugan sa pagkaluwas. So una mga igsoon mga higala, gipakita dinhi man is sinful and dead. So uman sa pagkahulog sa tao, ang tao nahimo siyang masalanon ug ngani mudangat gyud siya ngadto sa kamatayon. So mao na gini siya ang kahimtang sa taong hulog. Dayon ikaduha, to be saved is to be forgiven. Ang kaluwasan pauman ang pagpasaylo sa atong mga sala ug pagbato nato sa Dios nung kinabuhi. So duha ka aspect ang gidetermine sa pulong nga save, pagkaluwas nato mga higala mga igsuon. Una, mapasaylo ta sa atong mga sala. Ikaduha, makabaton ta sa kinabuhi sa Dios o sa Dios nun nga kinabuhi. Then ikatulo, to be saved also means to be delivered from sins, the world, and death. So ang pagkaluwas mga igsuon, mauni ang magpagahin nato gikan sa mga sala sa kalibutan ug ngadto sa kamatayon. So dinhi gipakita kung unsa man kaimportante ang pagkaluwas. Importante ba nga maluwas ta mga igsuon mga higala? Importante. Tungod kay ang tao na ilalom siya sa kaligutgot o paghukom sa atong Dios. Manang kinahulog man ta, ang destiny gyud sa tao nga mahulog nga dili makabaton sa kinabuhi sa Dios, mao man nga makatilaw siya, no, matambog siya sa linaw nga kalayo. Busa sa giingon dinhi, there is the possibility that a man could perish at any time. So, dunay posibilidad igsoon ni gala nga ang tao malaglag sa bisan unsang orasa, bisan unsang panahon. Tungod kay dingon dinhi because there is the possibility that he could encounter death at any time. So, kita nga mga tao mo lang dunay pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, dunay pagpaambit sa kaluwasan tungod kay dunay duha ka butang nga wala nato masayri mga igsuon. Una, ang atong kamatayon ug ang ikaduha, ang pagbalik sa atong Ginoo. Muna nga dunay gyud tay kanang kasiguruhan ba sa atong kaluwasan kay wala man ta kabalo kun hain lang tataman. So dinhi mga igsuon nagisgot siya og panahon. So dinhi nagpakita lang kay ang tao mamatay man under gyud siya sa condemnation. Na ilalom gyud siya sa paghukom sa Dios. But before man's death, however, God still gives man's opportunities to be saved from perishing eternally. So mga igsuon, sa dili paday ta mamatay, sa dili paday moabot nato ang kamatayon, mauni ang panahon nga giatagan ta kahigayunan sa Dios nga maluwas gikan sa pagkalaglag. So mga igsuon, ang pagkalaglag resulta man sa atong dili pagtuo o pagdawat sa kaluwasan nga gitanyag sa atong Dios. So meaning karon samtang buhi pa ta, samtang naa pa ta aninyo ta, samtang duna pa tay pagtuo, samtang duna pa tay igdulungog nga manimati sa pulong sa Dios. Mga igsuon, mga higala, maayo ni nga panahon nga ituo nato og idawat sa atong Ginoo. So, giingon sa itong igsuon, naatay panahon, pero dagang panahon nga wala tay opportunity, wala tay kahigayunan. Siguro moingon ta nga mupahimulos ta, maminaw ta sa pulong, pero dili kay ta muhatag og kanang bili. Dili kay ta muhatag og importansya ana nga kahigayunan nga mao na unta to siya kanang paagi ba nga madawat nato ang kaluwasan sa Dios. Amen. Busa mga igsuon, mga higala, tin-aw ni nga nagpakita nga ni nato nga samtang buhi pa ta, siguruon nato
ang atong kaluwasan mga igsuon, mga higala. Amen. So mauni ang maayong panahon. Na, samtang buhi pa ta mga igsuon, siguroon o dawaton gyud nato kini nga kaluwasan. So nagpasabot ang kaluwasan, nagisgot siya o naglambigit siya sa panahon. Ingon dinhi, time provides opportunities for people to be saved. So ang atong panahon mga igsuon nga gihatag sa Ginoo karon, palagiana ni aron gyud kita naapay kahigayunan nga mudawat sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios. Time is the opportunity. All opportunities are in time. So losing time is losing the opportunity. So mga igsuon, kung dili nato tagdo ng atong panahon, karong panahon na dili man ni permanenteng naa. Limited ra ang atong panahon. Kaya ang atong tawanon kinabuhi doon naman siya'y utlanan. Busa mga igsuon, samtang dili pa ta musangko aning utlanan nga wala ta masayon og kanusa, siguro nato no ang kahigayunan nga mudawat ta sa kaluwasan nga gitanyag sa atong Ginoo. Gingon sa dinhi, losing time is losing the opportunity. So mga igsoon, mao na nga kami nagsangyaw mi sa pagtulong sa Ginoo aron gyud ipahibalo sa mga tao nga karon ang panahon nga diin mudawat ta sa kaluwasan sa Dios. Mao ni ang pagluwas sa Dios kanhi nato gikan sa eternal perdition, sa walay katapusan nga pagkalaglag. So dinhi mga igsuon, mga higala, ingon dinhi, this is why men always try to make use of time whatever they are doing. So sa atong tawanon nga pagkinabuhi, naaman tay concept nga kanang maniguro ba nang narbaho para makasustinto, kanang magdigamo nga wala pay kanang manidto, kanang magdigamo ka sa paniudto wa nya dili yung ka mo time to time nga magdigamo kay malate naman ka, maulahi naman ka. So natay na nga concept, pero may so ning nana po unta ang atong pagtagad sa kaluwasan sa Dios. Samtang buhi pa man ta, atong kumustaon ang atong kahimtang. Secure na ba ang kaluwasan ngan hinato mga igsuon? Nakadawat na ba ta sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios karon? Muna nga samtang buhi pa ta, opportunity ni nato nga modawat sa kaluwasan mga igsuon. Kay kung moabot na nato ang kamatayon, wala na tay panahon nga modawat pa niini nga kaluwasan. Busa salamat sa Ginoo, igsuon higala, mahimo natong warning device, no? Ang kahimtang sa atong igsuon. Muna nga salamat sa Ginoo mga igsuon, kini nga kaluwasan available pa ni karon nganhi nato kay buhi pamanta. Busa kay buhi pamanta, ato ning dawaton pinaagi sa atong pagtuo diha sa atong Ginoo mga igsuon. When time is past, there will be no more opportunity. So dinhi makita nato mga igsuon sa verse 20 sa Jeremiah chapter 7. The harvest is past, the summer is ended, and we are not saved. So nagpasabot nga dili di ay ta kanunay na ay panahon, or dili di ta kanunay na ay kahigayunan nga modawat niini nga kaluwasan. Busa samtang ang kaluwasan bukas pa nga ni kanato karon mga igsuon, usani ka pasidaan nga hinato nga ato gid ni siyang dawaton. Kay gingon dinhi, nevertheless there is still time and still an opportunity left now. So if we let it go by, no one can say whether this opportunity will come again. So kini nga kahigayunan dili ni siya kanang mubalik na pud sunod kay opportunity gud. Di ba dili man tanang opportunity magbalik-balik nato. So maingon sab sa kaluwasan mga igsuon. Kay kani opportunity man nato nga modawat sa kaluwasan buhi pa ta. So mao ni siya ang mayong kahigayunan nga ato siyang dawaton. Muna nga kun moabot na nato ang kamatayon, dili na siya opportunity. Wala na tay kahigayunan nga mudawat niini nga kaluwasan kay gingon sa tong Ginoo before sa dili pa ta mamatay, siguroon nato ang kaluwasan mga igsuon. So nganong kaluwasan man ang gisgutan dinhi? Tungod kay salvation must be in time. So naglakbit di ay o naglambigit di ay ang kaluwasan
sa panahon mga igsuon, mga higala. To be saved is not in eternity, although it is for eternity. Salvation must be in time. This time is this present time. This time is this present life. So kita mo siya nagisgot ni siya sa tong kasamtangan nga kahimtang. Buhi pamanta. So mao ni siya ang maayong higayon, igsuon higala nga dawato nato ang kaluwasan, mga igsuon. Amen. Then giingon dinhi, this present life may be finished at any time. So mao ni ang kuyaw kay wala ta masayod og kanus ani mahuman kining atong present time. Muna ba nga usahay na ay mga experiences sa mga tawo, moingon sila nga wala mi nag-expect nga maingon nato ang kahimtang sa atong igsuon. Wala mi nag-expect nga naingon nato siya. Tungod mga igsuon, gingon dinhi, ang panahon, ang present life, dili siya kanang makita nato sa unahan ba. Wala lang ta kabalo kung ahata taman, wala ta kabalo kung asa rata kutob, pero mga igsuon, as long as naatay karon, naatay panahon, mao na siya ang opportunity nga gipasabot sa Ginoo nga atong batunan ang kaluwasan, mga igsuon. So dinhi giingon dinhi na example, mga igsuon. Some who heard the gospel but did not believe it right away. Naakunoy naminaw sa ebanghelyo pero wala ning tuoan ang panahon na. Dayon unsay gingon dinhi? Were killed in car accidents on their way home. So usay ba naing nana nga kahimtang na magsangyaw sa pulong, dili nato tagdon. Pero maabot na nato kay wala man ta masayod unyag naay mga butang nga mo'y makaipahinungdan nga mahuman ang atong present life. So maulahi ang atong kaluwasan mo na hinungdan nga magbaso lain unta kay wala na may opportunity, wala na may time. So dinhi mga igsoon, usani ka example nga nagpakita nga ang kinabuhi sa tao matapos ni siya bisan kanusa. Pero ang problema, wala ta masayod. Og nasayod pa di makaandam ka. Nakadili man ta masayod, wala man ta kabalo kanus ara tataman. Mao na nga kinahanglan natong siguroon. Amen. So dinhi giingon dinhi mga igsuon, when time is past, eternity will come. Therefore, you must believe Him today. So kinahanglan gyud tang mutuo sa Dios karon nga panahon, mga igsuon. Amen. Mas maayo gyud ning karon. Basta kaluwasan isgutan, dili ta mo mahimong kuan ba? Manya na habit kanang magunya-unya god. Unya. Kanang unya magdala nato na sa kaalaot kay wa man ta kabalog kanus ata masatataman. Unyag. Mao na ditoy katapusan nato na nagsige patag unya-unya. Wala na, dili na nato dawat ang kaluwasan. Busa lamat sa Ginoo nga dinhi dunay reference ba mga igsuon sa hymn 1042. Amen. Ningon siya dinhi mga igsuon sa stanza 3 sa 1043, katulin sa panahon kaduol nas paghukom, dangop sa iyang mga bukton musayo, bili imong kwintahon sa di pang kamatayon, aron di mapildihan sa kalagmo. So mga igsoon, tinaw ni nga pasidaan ka nato nga ang kaluwasan dili siya mabatunan sa umalabot, kundi mabatunan ni nato karon samtang buhi pa ta ug mutuo ta ug mudawat diha sa atong Ginoo. Busa salamat sa Ginoo mga igsoon. Ato yung siguroon kini nga kahigayunan may tungod sa kaluwasan, mga igsoon. So dili siya ugma. Ang kaluwasan dili ni siya unya, kundi karon. Karon mao ang panahon nga draft na to ang opportunity sa kaluwasan, mga igsuon, mga higala. Busa lamat sa Ginoo sa atong kahimtang. Saon man nato ni. So mga igsuon, gikinahanglan ta nga muduol sa atong Ginoo. Amen. Muduol ta sa atong Ginoo ug musugid ta niya. Mga igsuon, sa inaani nga paagi maghatag ni nato opportunity nga ang Dios makabuhat sa atong suluden, maghatag sab nato ni siya og way aron gyud madawat nato ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios. So wala ta magisgot para unya, para ugma, kundi nagisgot ta karon, mga igsuon. This time
is the opportunity to receive the salvation nga gitanyag sa Ginoo nganhi kanato mga igsuon. So samtang dili pa nato umabot ang kamatayon, samtang buhi pa ta aning yuta, atong siguroon kini nga kaluwasan mga igsuon. So dire lang guro ko kutob, men.